morning mga friend, mga idol. Ni ako diri sa may uba-uba. Akong gitanaw ang kuan gibuhat nga konkreto nga kanal. Human naman di ay. Unsa pa may rason nga dili ba wawason nga human naman di ay. Hinginahanglan na ang tao og tubig kay walay gay ulan. Dapat pawason na ni. Among gihangyo ang management nga kung mahimo paawas na kay pati kadaghanan diri sa lateral G wala pa makasimilya gumikon kay walay tubig o wala siya mo lagi maulan. Gini-need na mo ang kuan, mag-need kami sa tubig sa niya. Kinahanglan na mo nga makatubig unta. Kay walay tubig, wala mi makasimilya. O okay naman di ay, human naman di ay. Mga ma'am sir sa niya, kung mahimo inyo nang ipaawas ni. Okay, thank you.